Kinahanglan ma-video namo kay para mapatunayan nga gihatag yun namo sa mga katawhan ang kanang ilahang Abi ninyo, kumutabang ganin mo, donation. lubos-luboson po ninyo, dapat apritada, adobo, lechon bili, lechon manok, lechon baboy mo. Ayo. Ayo. Uy, saan Ay, ka, ma'am? sir, may buntang day sir kanang ginagmayng ayuda day sir gikan sa mga vloggers and critikers sir tungod sa mga Ayuda, eh? nangitabo. O sir, pasensya na jud sa kanang Noodles? oras po na namong nakayanan sir. Tinapa? Yes sir, kanang Di man may ginagmay mukhaw sir. di man may mukhaw na ni. Ay dili ka mo Dapat daw gani, na sir. kumutabang gani mo, lubos-luboson po ninyo. Ay. Gihimo raman yung content niya mo, lugar abi Ay, kinalimugan mi. sir, kanang wala man namo sa ingon nga gihimong content sir. Naman gud na yung mga sponsors po. So kinahanglan ma-video namo kay para mapatunayan nga gihatag yun namo sa mga katawhan ang kanang ilahang Abi ninyo, kumutabang gani mo, donation. lubos-luboson po ninyo, dapat apritada, adobo, lechon bili, lechon manok, lechon baboy, mo na inyong ihatag sa mua. Abi, Pasensya na jud sir, maura pud na naabot sir kay na linugan mo din mo ra na inyong ihatag. ang kinahanglan lang pud sir kay para lang Dala naman nga di mo Ay. dapat ana. hala. Di ka mo dawat ani sir, sayang po ni sir kay boss. Di mo dapat ana, dapat Ay. apritada, adobo, Sige, yung ihatag sir. sa mua kay di mo magpaon na ng Ay, inalag. hatag na ako ni Soban sir. Hatag na dito. Hala, unsa man siya magawat.